Chinese national nga nagpailang doktor nadakpan sa NBI-7 sa gipuy-an niining subdivision sa Lakbayan sa Lapu-Lapu. Nakuha gikan sa iyang posisyon ang nagkalain-laing Chinese medicine nga mokapin sa 10 milyones pesos. Ang uban giingong gigamit batok sa COVID-19. Aniya ang report. Kini ang mga kinarton nga tambal nga nasakmit sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation nga nagkantidad og kapin sa 10 milyones pesos. Nakuha kini sa posisyon ni Ki Liangping, kinsa nagpuyo sa usa ka subdivision sa Suong Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nakadawat og impormasyon ang NBI-7 sa kalihukan sa Chinese national nga namaligya og mga tambal ug nanawat pa usab og mga pasyente nga sasama niyang Chinese. Busa gipahigayon ang operasyon uban ang Food and Drug Administration kun FDA ug sa pakig-alayon sa kapulisan sa Lapu-Lapu. Actually, nakita doon sa establishment niya, bukod doon sa mga Chinese medicine na binibinti niya, mayroon pa doon mga hospital beds. And in fact, during the bypass, may nakita ang isang Chinese din na pasyente niya. Wa makapakita og mga dokumento ang dinagpan nga usa siya ka doktor. Delikado kuno ang mga tambal sanglit walay English transcription. Apan nasuta sa NBI nga ang ubang mga tambal gigamit kuno batok sa COVID-19. Yun ang evaluation ng doktor natin na halo-halo nga. Mayroong mga antibiotics, mayroong mga supplements din, at mayroon ding parang sa pang-COVID. Samtang itanggong na sa detention facility sa NBI-7 ang dinakpang Chinese. Apan dihang gikuhaan siya habig, dili kuno siya makaistorya og in English. Gigadak ng pasakanog kaso ang naasong Chinese national. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.